Nagpahigayon og emergency harvest ang pipila ka mga mananagat sa isdang tilapia gumikan sa hulga sa fish kill sa Lake Cebu South, Cotabato nga epekto sa nasinating sagunsong pag-ulan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa aerial video, makita ang mga naglutaw ng mga patayng isdang tilapia sa mga fish cage sa usa ka lawa sa Barangay Poblacion, Lake Cebu adlawng Domingo. Hinungdan nga nagpatuman dayon og emergency harvest ang mga tag-iya niini samtang duna pay mga buhing tilapia. Gumikan sa walay booking o buyer ang uban. Ginabaligya kini sa mga kadalanan sa mong lungsod. Bagsak presyo. Gikan sa 180 pesos, mapalit na lang kini sa 130 to 140 pesos per kilo. Naapagyud daw 80 pesos na lang per kilo. Hinoon, mas maayo na lang kuno kini alang sa 700 ka mga fish cage owner kaysa sa walag yun mabaligya kay nahurot og kamatay. Matod sa fish warden nga niadtong adlawng Martes, miabot sa 13.5 ka tonelada nga mga tilapia ang na-harvest og na-sold out. Sumala nila, duna daw kakulangon sa oxygen busa nagsugod kamatay ang mga isda nga epekto sa nasinati nga sa gunsong pag-ulan. Ang tubig baha nga gikan sa watershed sa kabukiran sa mong lungsod mopadulong kuno sa mong lawa nga misilbi isip catch basin. Na short sa oxygen ang lawa, hindi maagapan, mamatay na tuloy yung mga isda. Yung palagi ang ulan na walang init, yung magbaba talaga ang dissolved oxygen ng lawa. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, Wand, Mindanao.